Nag-una ang dakbayan sa Subo sa labing daghang kaso sa human immunodeficiency virus kon HIV sa tibuok Central Visayas ug ikatulo sa tibuok nasod. Miabot sa 4,710 katawo ang nagpositibo sa HIV sa dakbayan sa Subo as of 2023 base sa talaan sa Cebu City Health Office. Kini gikumpirmar ni Dr. Maria Chona Medina Loma, STD HIV AIDS Program Director sa Cebu City Health Department. Gibutyag ni Loma nga ang pagtaas sa maong numero tungod sa mas gipalig-on ug sub-sub nga mga libreng HIV testing program sa Cebu City Health Department, social hygiene clinics ug uban pang mga pasilidad dinhi sa syudad sa Subo. Okay, the current situation of HIV in Cebu City is 710. Sumala ni Loma, dulan 400 ang namatay sa maong sakit. Labing common nga mode of transmission sa HIV sa dakbayan, ang pagpuli-puli sa dagom kon mag-inject og ginadiling drogas nga maabot sa 42%, ikaduha ang pagighilawas sa mga laki sa isig laki nga moabot sa 30%. Yeah, nag-increase gyud atong cases karon because we're also strengthening our testing program services in Cebu City Health Department, also in the other cities like Social Hygiene Clinic in Lapu-Lapu, Mandaue, the Soto, and other laboratory facilities that they're enhancing also their HIV testing and diagnosis. Dugang pa niya, mas abli na ang panghuna-huna sa mga Sugbuanon, ilabi na ang mga kabatan-unan mahitungod sa pagkuha og HIV testing tungod kay aduna nay mas komprehensibo nga pagtudo labot sa HIV awareness and prevention sa mga tunghaan ug universidad sa Sugbo. Si Nancy Gacho, usa sa mga nahugno ang kalibutan sa dihang nadiskubre niya nga siya nagpositibo sa HIV sa pangidaron lamang nga 15 anyos. My name is Nancy. I am HIV positive, sukad sa 15 ka tuig. Mura ko ka ng gibagsakan sa kalibutan. Di na ko madawat bitaw. Kay tungod, nakaingon ko nga, sa kadaghang tao nga nung ako man, sa kadaghang sakit nga nung HIV man na anak ko. Tungod sa pagpangabuso ug mga pagsuway sa kinabuhi, nahimong usa ka sex worker sa dalan Hongkera sa syudad sa Sugbo, si Nancy kaniadto. Didto sab siya nakat-on sa paggamit og ginadiling drogas nga nakaingon nga siya nataptan og HIV. Nya, lisod pa jud kaayo kay wala pa jud ko'y family. Gibiyaan ko sa akong mama since 5 years old. Kanang akong papa pod wala pod ko kita sa akong papa, wala ko kaila sa akong mama. Nagdako ko sa akong lula ug sa akong lolo ra gyud. Nakuha na ko before kay injector drug users man ko. So mag-inject man ko og drugs before sa Hongkera. Dito man ko magkuan niya pulipulig dagom. So siguro dito na ko na siya naka. Padayon lang gid sa kinabuhi, di lang gid ta dapat mawagtangan sa paglaom kay dili ni mao ang rason para mo give up. Tambag ni Loma nga ang makanunayon nga pagtumar og tambal makatabang sa pagtaas sa kinabuhi sa mga tawo nga adunay HIV. Giawhag usab ni Dr. Medina Loma ang mga katawhan sa pagtuman sa ABCDE sa karong umaabot nga adlaw sa gugma. HIV can be preventable like the ABCDE. For example, A is for abstinence, B, be faithful, C, by persistent and consistent or correct use of condom, D, don't use drug or don't share. Then E, education is very important. Even if you know already the transmission and the prevention of STD, HIV, so you have to change your behavior. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.